Maayong buntag kanatong tanan. Good morning, pakibati sa inyong tapad. Ingna good morning. Ingna sa God bless you. Palakpakan nato ang atong Dios. Mga igsoon, nisimba ba mo niadtong miaging mga adlaw? Kung nisimba mo ni atong miagi mga adlaw, nahinumdum pa ba mo sa atong ebanghelyo? Ang atong ebanghelyo sa niaging adlaw mga igsoon, mautong panghitabo nga ang mga tinun-an ni Jesus gipadala alang sa usa ka misyon, no? Gipadala sila tinagurha nga diin kining mga tinun-an ni Jesus sa iyang pagpadala sa maong misyon. Wala sila padalha ni Jesus bisan unsa, no? Wala sila padalha kwarta, pagkaon, tubig ug uban pa. Ka-remember mo sa katuyuan nga sila magsalig permi sa panabang sa Dios, that they will rely always on God's providence. Mao na nga wa sila padalha og bisan unsa. Og sa ebanghelyo nato karon, mao ni ang higayon nga diin namalik na ang mga tinun-an ni Jesus gikan sa usa ka misyon. Og syempre mga igsoon, gikan sila sa misyon, anaa ang ilang gibati nga kakapoy. Og na sense kini sa ato Ginoo diha kanila nga gipangkapoy sila o kinahanglan nga sila makapahulay o makarelax, makadiyot. Tungod kay sa tan-aw ni Jesus, exhausted sila kaayo. They were tired from their mission. Mao na nga ang plano ni Jesus, mingon siya sa mga tinun-an, mangadto kita sa awaaw nga dapit para kamo makapahulay sa makadiyot. Kay kung diha lang sila sa lugar nga ilang gipuy-an mga igsoon, dili gayod sila makapahulay og maayo kay daghan mang mga tao magsigig pangabot, no? Magsigig anha kang Hesus aron sa pagpangayo og tabang kaniya, no? Labi na kadtong mga masakiton. O nga atong Ginoo sab siguro gusto sa niya nga makapahulay makadiyot para ma-energize ang iyang kaugalingon. Pero unsa man ang nahitabo? Ang nahitabo nga sa dihang moadto na unta sila sa dapit nga ilang atuan, misakay na sila sa sakayan. Sus ang mga tao pagkakita niini, nagdagan mahinuon pauna ngadto sa ilang pag-atuan, naguna pa sila kang Hesus ug sa iyang mga tinun-an. Og pag-abot nila sa maong lugar, tuan na didto ang mga tao, nagpaabot na sad kang Hesus. Mao na mga igsoon, unsaon man karon pagpahulay sa atong Ginoo ug sa iyang mga tinun-an nga nagsunod-sunod man gihapon kaniya ang daghang mga tao. Wala nay nahimo ang atong Ginoo kay naa naman ang daghang mga tao nga naguna kanila sa lugar ng ilang pag-aatuan. Ang nahitabo mga igsoon nga sa pagtan-aw kuno ni Hesus sa mga tao, naluoy hinuon siya. Kay ingon pa sa ebanghelyo, mura man daw silag mga karnero nga walay mga magbalantay. So ang nahitabo, giatiman sila o giabi-abi sa atong Ginoo. Mga igsoon, samtang ako na malandong sa atong ebanghelyo karon, ang nakahatag na kog pagtagad o atensyon ang mahitungod sa plano ni Jesus nga moadto sa dapit nga awaw para makapahulay. Akong napamalandungan mga igsoon nga unsa gayud kabililhon ang pagpahulay sa atong kinabuhi. Pagpahulay means rest, no? Kay usahay manggod ang tao mga igsoon
ana usahay kaniya kanang gitawag nato bitaw nga workaholic, no, workaholic. Busy kaayo permi ug usahay wala nay panahon sa kaugalingon aron sa pag-relax. He has to work, and work, no? All throughout the day and all throughout the week. Mao na nga kung ingani ang atong dynamic, moabot gayud ang panahon nga kita kapuyon. Ma-burn out ta og usahay ma-stress na ta kay sige na lang trabaho og wala nay upahulay. O kung mahitabo nga ma-stress na ta, diha na pod magsugod og mugawas ang atong mga sakit-sakit, no? Musaka usahay atong blood pressure, mutaas atong blood sugar ug uban pa, di ba, no? Kung dili ka mag-relax, kung sige lang kag trabaho. Mana nga importante ang pagpahulay o pag-relax para dili ta ma-stress og maayo. We need some time to rest and to relax. Ug mao kini ang nabati sa atong Ginoo nga gikinahanglan para sa iyang mga tinun-an nga sila makapahulay para mubalik ang ilang energy, no? Mga igsoon, hinumduman nato nga when God created the world, He worked for 6 days, and on the 7th day, God rested, no? Nagpahulay ang atong Ginoo. So ang atong Dios nagpahulay usab human niya buhata ang kalibutan. Sa atong kinabuhi mga igsoon, gihatagan kitag 7 ka adlaw sa usa ka semana. Ang unom ka adlaw mao ang pagtrabaho ug ang ikapito ka adlaw nga mao ang Domingo, maunta supposedly kini nga ang tao mopahulay. The 7th day should be a day of rest and a day of worship, no? Ug mausab kini ang adlaw nga Domingo nga kita mopahulay para makasimba sa atong Ginoo. Pero ang naitabo sa uban murabag wala nay pahulay, no? Kay bisan adlaw nga Domingo, adlaw unta sa pagpahulay, adlaw sa pagsimba, adlaw nga diin ikaw makig-uban sa atong Ginoo diha sa imong paghilom sa makadiyot. Pero ang uban, sige magtrabaho, mag-overtime pagani bisa Domingo, no? Mao na kun ingani ang mahitabo sa atong kinabuhi, kapuyon gyud ta kay wala naman tay pahulay. Ug ilabi na kun dili ta kamao mag-relax. Mga igsoon, kining akong giingon nga pagpahulay to rest, no? Dili lang simple nga pagpahulay nga diin matulog ka unsa may imong buhaton para makarelax ka, mo inom, no? Kundili ang pinaka-importante sa atong pagpahulay nga dili nato kalimtan is to spend time with the Lord diha sa atong pag-ampo, no? Mao ni ang importante. Kay sa Biblia man god mga igsoon, ang buot ipasabot sa pagpahulay to rest is to spend time with the Lord, no? To rest is to spend time with the Lord through prayer. O importante ni siya kay diha sa atong pagpahulay with the Lord makagain man ta og strength. Nakabantay mo? Mubalik ang atong kusog. Kung desperado ka, aduna kay problema, aduna kay daghang mga gibati, when you spend time with the Lord, no? Musimba ka, muhilom ka, magampo ka, wa ninyo mabantay nga inighuman lain ang imong bation tungod kay nakagain kag strength coming from the Lord. So mao ni ang
kabililhon sa pagpahulay diha sa pagampo uban ang atong Ginoo. Mao na nga si Jesus gusto niya nga mangadto sila sa awaaw uban ang iyang matinun-an uban kaniya para mobalik ang ilang kusog nga na-drain human sa ilang misyon. So mga igsoon, siguro mao kini ang usa sa mga mensahe o imbitasyon kanato sa Ginoo nga dili nato i-take for granted sa atong kinabuhi kanang gingog to rest, no? Importante to rest with the Lord. Kay kun wala kay upahulay, sige lang kag trabaho, wala kay panahon even sa pagampo to be with God, malubat yun ka pariha sa cellphone. Amen? Mao na nga para mubalik ang atong energy, mubalik ang atong kadasig, mubalik ang atong kusog, mupahulay ta with the Lord. No? Pariha sa cellphone ba, kinahanglan nimo i-charge. Kita usab kinahanglan i-charge nato ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo diha sa pagampo. Diha sa paghatag natong higayon nga kita mohilom aron makighinabi sa Ginoo. So we have to recharge ourselves to the Lord. So kinahanglan gayud kita mo spend time sa atong Ginoo. Kay nasayod kita mga igsoon, ang Ginoo mao ang tinubdan sa tanan. We have to rely always to the Lord. Kay gani ingon pa man siya, you can do nothing without me. Bisan unsaon pa nimong paningkamot kung dili ka pagaubanan sa Ginoo, wala gayoy mahimo ang atong mga paningkamot. Mao na nga di nato kalimtan unahon ang Ginoo. Gahapon dito mi sa Lourdes, shrine sa Lourdes kay adunay pilgrimage. Karon ay akong gitawagan ning usa sa mga lay ministers kung nagplano ba sila nga moadto mag-uban sa pilgrim. And I believe natuo ko nga kining maong tao busy kaayo kay daghang trabaho nya. Late nang akong information, ingon ko sa iya nga, Brad, daghan ra ba kag trabaho? Adun na pa bay time nga moadto sa Lourdes para mag-pilgrim? Ingon siya, bitaw, Father, daghan tagog schedule pero akong is cancel, Father. Kay ingon bitaw ang Ginoo, seek ye first the kingdom of God. So medyo natouch ko sa iyang ingon ba kay iyang gi-cancel ang tanan niyang mga schedule ug iyang ingon pa niya, akong schedule, Father. Kay ingon ang Ginoo, seek ye first the kingdom of God. So mao na nga sa atong kinabuhi, we have to seek first God in ourselves, no? Kay nasayod ta, He is our strength. Siya ang atong kusog ug panabang. Amen? So we have to rest. We have to rest. Pray to the Lord always.